new hair. Wala lang. So, today we'll be reacting to winners comeback stage on Ingkigayo. First, we will be reacting to full. Then, the other video will be really. So, 1, 2, 3, kaja! Uy! Ang baby lion, Ash. Oo. Gwapo din siya. Ako man sa message mo. Siya si Juan. Oo. Mas gwapo kasi dyan mo kaya pupla ka Juan. Uy, tingga po lagi si Campos. Ihukan makailang cameraman. Uy, naglimog ko. Ay, hinay kayo tanan. Uy, nawala man gani ang net kagani. Ang baby lion ka, gwapo. Sa ano pagsulod? Smart imong gamit? Smart man ang gamit. Smart atong gamit no. Nine. Mas gwapo jud pag Ingkigayo ay kay Oo. naay background. Kato kay plain lang kayo. Kasi enjoy ako. Gabo kayo sa akin. Oh! Uy, dali kasi ni sayaw. Naagani, namlayo kayo sila. Sa MB sila man sila Ikatawa nawala. si Kakay. Ko ko expect. Oh! Kaya hanga ba sila nila sayaw? Nagyangak sila Wait na. tao, gibang kapoy daw sila. Mga kwame na sila. Masakiton. Sila na. Feel kini Sexy si Binesh. Mito ay. Nice sa gilang stage. Bawa na sa Ingkigayo ligi wapo ang stage sa YG. Oh? Oh my God! Kasi na pihalan na sa pangalaya. Bumbahan na to. Sexy kay siya ay. Basing kasi ganing sirado na sirado yung ano. Sexy kay sa nina. Seryoso kasi sila na yun sila. Ay, kinabaguhan ko. Pinabaguhan ko I'm sa so buhok ni proud of Nino. them. Lagi ko siyang buhok. Bilinay nato o kuwan. Oo, katang kinana. Pinamanse. Da! Naulian na siguro na ihang liog, ana, no? Masin. Ihaw na sila manayaw ay. Ay, mo dyan na sila manayaw. Di ba? Di, kanang sayaw, jud na kanang sayaw, jud ba? Di ba yun nasa Uy, nana? oh, ba na sila manayaw? Katong ano, katong nagiwan na sila. Wala yung sukayaw ba yun? Wala, kayo gina-insist mo na din sila. Ano Di ba? sayang? Layo na jud kayo karon ba sa kaysa una? Timino. Bagay saya ang Gapo nga dyan si hair. Nino ay. No, gapo sana. Gapo siya, lalaki mo tigating. Lalaki yun kayo siya. Bis ko pag magpinababae siya, gwapo. Guwapo gyapon. Ngayon, Pinay ka ba? Gapo ang stage nila ron Pag no. maginana, dili ang kaya. Hugaw man ang Pinoy. Uy, lalo Filipino ba yung Wes? Dili Ano mo ka ba na. naman? Ganyan kaputi, okay lang na. Bakit mo sila mo? Bakit sila ha? Mga pa ka din Pamanli-manli, manggot niya to dyan mga herbs. Pati-pati. Feel kayo ni Pino yung gisayo ay. May pinaghuhugutan. My God, may bilayan na Panginoona. My God. Kaya susi man sa mong balay nang gikwintas ni Agi Arios ni Mino. Bandura nawala. Bandura Wata ka na gawas. ginawa. Ang kasulod kagapon. German Nice sa na lang lang niya. earrings ni ano na ni Jun mo. Wow, Deba! Huy! Deba! Bakit ganyan yung ano natin video? Wala, sorry guys. Na-overwhelm mo, nakabantay. So, that was full by winner. So, Wait, Raj, wanna talk about something? kani dahil sa ang trash ni Mino. Grabe kini ka-trash. Actually, nag-message may kami na sa Insta. Ay, nag-message mo ko, pero kay, ano lang, mood ni. Ayaw ka na, birthday ni Rats ni Nama. Happy yung tani nga. Mag-wait man na siya. Ay, kata sa una. Oo. Among gift saya sa una kay ganang sa top online nga na picture ni Mino. Oh. Ganyan siya ka-trash. Then nag-order na siya og ano, album. May kwarta zero, di ba palit? So, that was winner full. Bye!